Bueno, mga higala mga kasama. Ato magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga Lilay. Kini gibotag duwa sa radyo ni Ria Arellano. Kay galaan ang ato magtatampo si Lilay. Kini akong problema bahin ni sa kumbana nga may pagkadukirok sa babay ug kun ngano nga naglagot ko ani niya ingon magud ini ang mga panghitabo. When we are far apart or when you're near me, love me with all of your heart as I love you. Just promise me this. Hoy, Lilay! Unsa manay? Oy, Lilay! Nag-unsa ka man diha? Nag-scatter po ka diha? Wow, uy, scatter good town. Unsa di tuyo ni mo nay? Di ay tanod ang itani mo. Nagdag somon. Sumon, pag surda na yu, uy. Oh, naasmiyot. Nangita ni May. Naasmiyot. Kasayo gud anang tawhanan ng ngita. Dali na, Lilay! O lagay, maghuwat, wadto na ko. Uy, miyot, kasayo gud nimo. Kahayag pa ay para mamisita na ka. Huy, lagsiga imong mata nga no di ay ka. Ako ani kanin tutok lang ko nimo kadiyot. Kay? Walang. Sa ba ang tao matutok di mo? Loy, mamisita ka nga kahayag pa aron balik lang kagabi. Adi mo babes, gianhit ka kay manuroy ta. Wa na tag inis ha. Nanotag? Tanaw to sini. Ang paggabi ko mga gadi mo siyempre karon gyud kay ito tugtan ta sa inyong at sa imong inahan di ba? Na, kamahal na kay sinihan ron, Ay, oy. so, Kitang sadlo. duha mo, gastos ako sa kalibo. Wa pa na snack ang usa ka libo, ha? Di ba magana dagham tag wawart. Giro biya nimo. Mananaw tag sini nga why snacks? Patay ta anak miyot. Magdagook atong tiyan dito sa sinihan kay gutom kaayo kay why snacks. Unsa mo kay may manitag 20 ra. Ayan na. May mo what snack? Mag-snack to unsa di na may mo di ko palit. Magdatang snack, palit na as gawas. Pinajib dayos wa. Palit na katong chip. Unsa man sa snack kay Mahal kay dito soda Chip ra guro ka ng mga iced tea mga inana. Basig pa bayro ni noon ta kay bawal baya magdaog snacks ron sa sinihan. Ay isudot balag. Unsa man sa snack kay mo palitan? Ay kuan kini mo palilag ko tag. Tempura o di ba fishbowl. Okay na sa. Paita sa nimo tupir uy. Masura sa tumbag, kagamay aning atong bag, nya napay tukog. Para na unsa din na masud ang tempura fishbowl oy napay tukog. Kuhaan na tugtukog. Uy, ako rin bahala na. Utak gamitin. Unsa sabi agay? Basta ha imong gasto ha magkaroon. Lagi ako rin bahala. Ta na. Ito na ta. Magilis ako oy, matik baya din ka. Manangit pa baya kong nanay, ambot ug tugtan baka ko ini ron. Ay sos. Ingna lang manimba na ta. Ha? Mga untar gawas. Anala ba? Sige kay maligo ko kadiyot. Sige babe. Maghuwat ko ni mo ha. Presko hara. Unsa may date ka? Mag-date mo smiyot? Manimbara mi nay oy, inya pagkahuman nay mga mi sa gawas. Siguro mo simbahan inyong sudlan. Nay, Basig anak mo sa laing tinuhuan. nani ipataka man lang kanay oy. Oy, ayaw mo kalimot ha. Do not take curfew. Ay kabala ka nay magdamig something. Oh, pwede raman sa kuan malasunsihan mo. Kakidot kidi mo nay. Ato na mi nay ha. Pero ay kabala ka kay buutan man na si Miyot. Makasalig kaayo ko na niya. Pariunon baya ni siya. Nahimo magina siya sa kristan nay. Oh, mao ba? Nga anong miundag man na siya. Unsaon sige magpanguha sa sibut. Oh, kung mauna, sa pabay yung gihuwat. Maghuwat pa mo COVID ug usab. Aron mag-lockdown ug ana na lang mo permis kwarto. Pagminyo na mo. Nay. Sa isulting na mo babes. Unsa pa kuno atong gibuhat? Naghuwat ba kuno ta nga mag-COVID ug usab aron mag-lockdown ug ara ta pirmi sa kwarto na lang. Aha kaayo nga mamasa. May dagar mong ibo ni mo. Basta minyo na ta. Minyo ta. Sama. Nya,
Nanada kay tinigom di ay. Oh, na ako tinigong hapit mo itong puno ako kan siya. Pilang si sud ato tagpila man. Ako ang kining tagpiso rin nung to. Biyasan, mabuhi ka tana yun. Kapoy ni mo miyot, uy. Sinundan mo na, babes. Munggus-bunggol sa ta. Nya, sunod, litson pa nagsaan na ba? Ang manok sad. litson. Diba? Ako, wa man ko'y problema kay anad baya ko anang pinubre. Kaon man gani kog pati sa sudan. Ang problema ikaw, kabuhion ra ba kag sardinas? Bukaw kag tukog banong, ha? Sana, Saluyot. Tubig? Saluyot, ay. tubig kog asin? Di, ay. Aw. Saluyot ba? O tano na to. Noon Oo, kalamian ang saluyot. Oo, Kaon, uy. gani. Pero ay kabla ka, babes. Tungol ka lang na mo. Kini akong gugma ni mo. Andam ko magantos. Bahala ng munggos. Basta magantos. Bahala akong magtiis. Basta patis. Bahalag unsa pa? Bahalang paan. Basta gugmang ang pinaglaban. Charot over. Di ba? Indot no, rhyming yun. Rhyme kay sa tanan. Basi ko, tay ka nanay day. Sugot kay ko ano. Bahala sa kanya, oy, ikaw lang. Ikaw lang, uroy. Bahala di ko maminyo. Kaong yuko. Oy, joke to. Recorded by X Thunder Gaming. Pila may sugilan nun, gikatakda na ng among kasal. Og nakatigom si Miyot, kay nakaproduce man siya duha ka lechon baboy sa among kasal. Unya to, Ay, Prito Kiyon. Are. Kata-kata ta. Pre, Pedro. Are. Kata-kata. No. Larga. Ay, Bits Peter. There. Doon. Kana. Si Inday mi angay, sa regalong saya sa iyang nanay. Iyalang gitampi kay dakog jutay, og sa may sampot, dunay buslot gagmay. Daw isdang gamay, nagkapay-kapay, nagsayaw-sayaw sa tumang kalipay. Karinyusang Inday, dalaga nga ulay, tindera lang og kamungkay. Dihay gwapong Bombay, si Inday mi angay, negosyantig 5-6, bunguton og jutay. Malditong Bombay, bagara magkilay, aptik manguyab, playboy sa diay. Wadang tigdugay, nagahigog maay, nagkasabot lang, ibabaw sa lantay. Si Inday mi angay, mikuyog sa Bombay, sa motorsiklo may sakay. Naglilin sila, bisag walay kasal-kasal. Siging panganak, si Inday, walay pahulay. Tuig na labay, nagyaya o nagtagidla. Ang iyang nanay, ang iyang tatay, sa mga apo nalipay. Okay, okay, katulak eh. Kutom na dito. Kaya mga oras ta. Tungyol, ari tungyol. Congratulations. Ay, kung si kanta lang ko kay wapa may anak di. Ako kung kanta. Premiot, pasensya na ka nga kining among regalo, pre ha. Wa gyud ni budget, pre. Nagtapot-tampo lang taon mi si Oh, wow, mahal nun eh. Kaya inyo nagtaputubuhan. Tampo eh. Saan na, ha? Barato ra o Barato mahal? ra ni pre. Pero unique. Ha? Unique. Mo ba? Oh. Usa man ang unique ka? Rinula, pre. Rinula. Pero pagkakanahan yan. Usa pa pagka-unique ka na? Unique ini pre. Kay mo rin rinula nga dunay sa amin. Iya, lain na katanawon bro no. Inig panghihi mag wasngi ba. Lain kita na. Kanahan mo yung duha ay. Wa mi kaon ra, wa mi kaon. Kami kawan kad pre. Abanga. Wa mi kaon. Aman na. Abangas ka to eh. Ay, salamat yung taon. Uli na kita mo ng mga visitors taon na mo. Solo laming duha sa among kagabion ron. Ba, tapos na nilo, Craig? sagdi ilang na, uy, matugan na. Wah. Lelay, Nay! kamo na lay panira diha kay matuog na ko. Gaduka na ko. Okay, Nay. Ay, salamat. Tuog na kita. Unya, sa dihang natug na si nanay, nanood naming duha si Miyot sa among kwarto. Dong. Day, sa di pa kiss ba?
Na may rinulag yatag sa akong amigo na isamin ya. Suway ko nung pangihit na to. Anong butangan pa man imong sa amin kung ikaw lang gidediretso mo tanaw? Ah, diba? Hindi ganahan kong tanaw sa amin kay tanaw rin ko si Porma. Ibaw ka kung unsa hinungdan kung anong dugay kong nagminyo. Sa hinungdan, hindi milay. Ah, Kani, sige ka ni. kini kuwit, kini atong pagkabuhaton Roy. Oh, ano? Madlo ko di ka. Di man ko gusto mga anak. Aba, ang ano mo di ay. Tungod kay sakit manggod. Ingon manggod sila nga sakit ko ng mga anak. Kanya, basta. Ay, naman mo eh, bida. Kung yung na nga, di sa tamangitag ba, bubuhat ang bata, noon sa mga maom na yung paborito sa tanan, buhat bata. Paborito lagi, nya sakit man. Sa sinugdanan. Samot na gidinig panganak. Tanga itong uwil dagan. Apa niya, uy. Di makayar na ni mo. Uy, Ang makaya raman, andi na ko kaya ang mga anak lagi kay mahatlok ko. Kuan kining pwede og dito mga anak karon. Ang ato nga mag-enjoy na sa ta. Okay kayo, ha? Mga ayaw na kalimtin ng anak-anak niya. Sige na ba? Uy, sabo ka. Oh, noon sige pa ningo ito noon ka pagkalita mo sukon. Kuya, wala lagi kumiyo. Saan ko yawan taon-taon ni mo lilay? Ingon lagi sila nga sakit ko na basta first time. Ay, Kanang lang sa- ingon pa nga ma-virginan pa. Permiro na eh. Di man sakit ako kay mura namin tukog. Ama o ba? Unsa tukog ka? Tukog sila ignos. Oh, grabe hasad good. Mura ning watim kulikot to sila om. Di gilok yapon. Bida madugay mangpagita ka na day basta Sure, kasuway nga mangita ka. O lagi ko. sige na day. Mm. Ganihan rin panikad ako ha. Tanawa ito ting ha. Ubo na ko gamay briva o. Tawa. Uwa kay ko marturo sa. So asong ilong trawa. Hinay lang ha. Wala kinay yung lagi na to. May pagdito ta daag doktor da. Pagtistisan mo. Bangon mo ato tong doktor. Magpa-anesthesia kong daan. Langat bungo si Toy pagkindot biyan mo. Kumusta na kataon ron ang bagong magtiayon? Ang ako kataong anak, nawa na, gidabu-dabuhan na to ron. Pastilan, narabay na anang miyot, hangul kayo. Pastilan, ay pastilan. Mayuntag makumpinser to ni Miyot si Lilay para makamugna dag ito'y. Uy, sama to. Klaro no, ato aeroplano kanang mura tang maghungit ba? Hala, wala. Hala, sugod ang operasyon. Hala, kumpati taon. Ayaw tan palupig, sukol. Oh, kumusta naman ka? Panawag man ko kayo na ako gabi eh. Panawag magagmama. Unsa man, sakit? Sakit unta pero lami. Hindi nang tabitaw ka. Nga natural na ng sakit. Maunang sakit nga magpangita ka. Ha? Ay, ayaw na lang pa nagpag-inhas di alilay. Pasalamat ka nga nakatilaw na ka. Ako, wala gyud taon. Saol ba tong amahanin mo? Sa'yo man kayo ni-inspire. Oh, kalawang pagudan to. Pasila, yung mata ka, oy. Nay, okay raman ang lami. Ang ako lang gikahadlukan, good ka ng mga anak na ko ba? Di na ko kaya maguna-una dahil nga magsakit ko sa kasakit inig panganak ko niya. Kaya ingon na ba sila nga kanak ko ng mga anak ang babae between life and death ko no ang giatubang anak. Oo, tinuod din noon na. Dili lalim sa usa ka inahan ang pagpaguwa sa iyang anak. Dinhis kalibutan. Mo nang dili gud ang ayan yagaan sa mga anak ang iyang inahan. Kay sakripisyo ang iyang gibuhat alang niya. Maula kinay. Mo na hinungdan nga dili ko gusto nga mga anak mi. Sa, liyabag na. So man ako pagkakita sa kong apuan ng kalakiha. Nay. Bisan pa man sa akong gibating kahadlok pero inigdug na mo sa akong bana bisag mang hadlok ko pero mulabaw man gid ang lami oy. Mao nga pila ra may sugilanon na mabdos gid ko. Miyot. Agdi kasakit na sa akong tiyan. Miyot. Mapatay ko man ito. Wala hangin man diay ni. Ano ka? Agay, nay. Agay. Huwag si Biyot nga rinak. Murag may gila ka man to. Nga no man. Nay, ang ako diyan. Sakit. Ha? Tawag si Miyot na. Ing nga basing mga lak na ko ron.
karon na ba yan yung buwana? Unsa? Tinuo ko. Asa na Maris Miyot? Ay, aga! Maris. Oy, pagsigit. Oy, kay narato sa ganit. Asa na Maris Miyot? Oy! Recorded by X Thunder Gaming. Nakapanganak gyud ko kay nahatod man kong nanay sa ospital. May gani kay dihay among silingan nga nag-drive og tricycle ug mo'y among gisakyan padung sa ospital. Unya, Nako, asawa. Kagwapa, be. Kagwaon, be. Oh, babes, nagbanta na ka, babes, ha. Yan, nagpalit kong sabaw. Dali, higop nga rin. animal kami yuta ka. Ha? Nga naman. Diin man ka. Anong karon pa makanipakita? Ay, bawa ka hapit ko mamatay ato higayon na. Babes, nabalitaon ko para kinilanon taos bata. Sa itong anak, ba noon sab ka? Uwe, arong ba? O, taon lagi. Sagsayod taon mga anak ato higayon na. Di ba nagsabot na nga di lang sa tamang anak? Pidang, sabot lagi niya. Saong taman na shoot man yun, be. Ilum diha. Ay, Shoot bawa man. ba kahapit ko mamatay? Kaya nahibong ko. Imbis man na, sakit lang di. Sakit kahapon. Kay mao di ay, kaluha nga tong anak. Ayan, sa mo si Sulimban si mong bata. Di ay, kanahan ka. May natong sabot ka, dili ulit ang mga anak. Pero karon ang resulta, duhagin no. Ay, hindi ka na. Sige lang, grasya mo na. Takidid ka, baby. Ay, Takidid. kapoy ni mo yun. Gamay lang takidid pa. Grasya bitaw ang bata. Pero, huy, usab pa'y layog na to ining miyuta ka. Sa tanto namang paningkamot nga diun na mi mga anak, kaluhagit noon. Mura kong nakakaon og tagam, mao nga na nervyos gyud ko aning kalakiha. Mao nang inig pangatog na mo ni Miyot, mo aksyon na ganain siya parayag nako, mo isla gyud ko kay mahadlok man ko. Unya, Ah, dahi. Kidhatas ilong, be. Wapuhan, be. Waki mercy. sa muka ni Miyot, tug ta pa. Dahi. Ang zaman. Matasa kay natuog na ba ka? Matasa. Karaanan ni mag-style Waki mercy. Isli wala ka. Tug ta, uy. Matasa na ba? Sige na ba? Kay, trabaho. Awa. Ipadoon lang ko sa imong paahan. Ito? Day, panikan sa. kapoy. Panikan sa. Panikad. Suway ron diha ron. Igo ka ning walok na ko ron. Ibo na obligasyon. Sa kawati ka. O, lagi obligasyon, lagi. Ano yung mablas sa school? Saan naman sa da? Di lagi. Ako ligtas na mo. Day, kapoy mo. Mag-amping ka, mag-amping ka. Bada ay, sumaon sa imong gibuhat una. Ikaw ni sige kingon ay kabalaka, amping ta. Awa na mablos ko, unya karon sa resulta. Di na ko, bahala ka. Okay na lang kaluha di ang anak. Probida sa nimo. Take note ha, kaluha na, sakto na na. Oh, saan na ako? Kanil, saan na ni? Bahala ka kung saan na mo diha, ay kung kasula na. Mata ganda ng bata ron, awad ko na ko ron. Pabak itog ha. Tug diha. Asap tong pliers, be. Papiit ko di. May pagpapitan ni mo. Uy, apa bitaw, no? Bitaw. Ato ka rin pangungas gawas. Ang sa'yo na ni mo. Ato kas gawas, be. Uy, asa ka uy. Ipapiit ko rin sa pultahan, o di ba? Ibunal ko rin sa ligi. Unsa? Mao na akong problema. Maluoy ko sa akong bana kay pirmi na akong mabalibaran. Unsaon nga mahadlok naman siya kung mumabdos na sa pagbalik. Ang ako og, di ba ka na siya mangitaglain sa? Unsa man og kamo ang pasaltihon? Lilay. Okay, ang senyo na ito karong adlaw. Ato sender si Lilay, Ate Pres. Lilay. O, kanis Lilay, Ate Pres. Kuan ka nang unsay pangalan na. Hadlok mga anak. Hadlok lagi taon kayo mga anak taon, Ate Pres. Kanak siya kausan mo ng problema. Iyan ba na iyan ang malibaran? Mao na nga na problema taon siya. Iyang ba na taon ay gusto taon siya ba na taon nga mauna ana kaya kabawang gyud kaslaki Ate Pres nga maong gyud taon ay gipangita kung magminyo sila tungod anang butanga pero iyang ba na nga di mo sugot si Lilay nga mo itab Nitagam. milabot pa nitagam kay duha gud automatic man kuan diretso man kuan Ate Pres Pero na may contraceptive lan. no May bitaw pa-IUD siya. Or kuan ba, pills ba? pills na lang Oo. o di ba ang ayang basin pills makatambok sa guna Ate Pres makadaot Depende. Pero dili gayon. Pero IUD, okay ra gyud. kanang kondom Ate Pres okay ra ba na Okay man, pero
mas kuan nga mag-ayod ka dili na walay hassle ba wala kay hunahunaon basta imo lang gyud ang ipatanaw. Pero na may uban ko na ng ayo di Ate Pres, di makakuan, dili makagusto. Di ba kauyon? Masangit man. Awo. Pero matusok. Na may kuan nga ayod na ay mo raghilo. Mao na nga depende lang na Oo, rhythm kuan. ay dili kay ang Ay, okay, ang rhythm kay simbahan Ate makakontrol Pres. man. Oh, Ate simbahan. Sayo ra man pag rhythm Ate Pres, kabawon ta ng rhythm nga pamaagi. Nya pag rhythm lang mo dong patudlo lang mo sa simbahan kung May saan paggamit ang pausan. rhythm kay di man gyud na masugot sa imong asawa. Di kana na lang kay wa pa gyud na ikulba dili pag gyud na kanang labag sa ato ang tinuhuan nga Katoliko kay kanang mga contraceptive mga o na mga Mga kuan kuan mga gidili mo gyud sa Gidili. tinuhuan. Mas maayo pa ng rhythm kay mao gyud na sakto gyud ato nang ilikay. So ana na lang dong. Mo. Ana na lang dong miyot patudlo na lang dito. Kuyog mo sa imong asawa adto mo sa simbahan nga simbahan kay Katoliko patudlo mo unsaon pag kabisag ka ng mga doktora Ate Pres kamao na unsaon Oo. pag-use ng rhythm pero kargado mo stigyo sa mga doktora Ate Pres mo kuan mo gyud sila ng kanang contraceptive O kanang mga iodine, iodine pills or condom. o kanang say panganan na Tris kanang Ate Pres kanang putlo na Ate Pres ba unsa pangalan Sa laki na. oh basiktomy Basiktomy. oh putlan pero lisod na basta adto lang mo sa kuandong sa simbahan or sa doktora patudlo lang mo bayad lang gud mo na doktora Prado bisag si Ma'am Daisy di na sa ilang Alan sa ilahang Dr. Alan diha sa Minglanilla puli ni Alan Edad atong doktor diha sa Minglanilla puli ni sa Sir ni kuan ni Dr. Isidro Piña tudluan mo adto mo Ma'am Daisy dito tudluan mo kung unsaon paggamit anang contraceptive nga adili contraceptive kanang rhythm nga pamagi. So salamat lang sa pagpadangat ninyo ning atong tulumanon. Kung ako ang pasultihon. RMN